Naglusad ang CENRO sa Glan, Sarangani ug bugas bugti sa basura nga proyekto isip pamaagi alang sa pagpreserba sa kinayahan. Kini ang nahimong inisyatibo sa CENRO Glan aron mamenusan ang problema sa basura sa lungsod. Sumala sa DNR SOC Sergeant, halos gatos ka sako sa basura ang nakolekta sa mga residente sa lugar nga gilangkuban sa plastic wastes ug uban pa. Busa ana sa 332 ka kilo sa bugas ang gihatag sa mga misalmot sa maong programa. Una kining gilusad sa barangay Sapumasla sa Malapatan, Sarangani, ilawom sa recognizing individuals or institutions towards vibrant and enhanced rivers kon RIVER. Tungod niini, mas maingganyo pa kuno ang mga residente nga maprotektahan ang kinayahan. Dungan ini usa ka memorandum of agreement sab ang gipirmahan sa DNR ug ubang organisasyon nga mao ang Adopt a River Project. Dinhi misaad ang mga concerned agency o organisasyon nga i-maintain ang kalimpyo ug ang regular nga pagmonitor sa sitwasyon sa Sapumasla River.